Punto di Vista. Usa ka tulumanon nga may kihimong gabayan sa tumay kaigsunan nga nangindahay sa tinudanay nga kausaban ngadto sa tumong tingusbawan. Punto di Vista. Muag-ag sa mga isyu nga may labot ang lungsod ug manginlabot sa kalihukang pangserbisyo ngadto sa hingpit nga kahulugan sa Lungsod, ikaw ang hari. Ania ang inyong alaga, June Arigo.